Davao Light and Power Company nipasidaan nga magpadayon ang rotating power interruption sa syudad hangtod Mayo 24. Matod sa DLPC, nagguwang sila karon og power supply tungod sa ubos nga water level sa ilang Agos 6 hydropower plant ug Pulangi hydropower plant. Ang power interruption mula nat og usa ka oras. Gibahin nila ang mga lugar ngadto sa Groups A, B ug C. Ang Group A makasinati og brownout sa alauna sa hapon ngadto sa alas 5 sa hapon sa Mayo 19, samtang alas 9 sa buntag ngadto sa alauna sa hapon sa Mayo 20 ngadto sa Mayo 21, samtang alas 5 sa hapon ngadto sa alas 9 sa gabi sa Mayo 22 ngadto sa Mayo 24. Ang Group B makasinati og brownout sa alas 5 sa hapon ngadto sa alas 9 sa gabi sa Mayo 19, sa Mayo 20 ug 21 alauna sa hapon hangtod sa alas 5 sa hapon, samtang sa Mayo 22 ngadto sa Mayo 24 alas 9 sa buntag hangtod sa alauna sa hapon. Ang Group C makasinati og brownout sa Mayo 19 gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alauna sa hapon, sa Mayo 20 ngadto sa 21 gikan sa alas 5 sa hapon ngadto sa alas 9 sa gabi, samtang sa Mayo 22 hangtod na sa Mayo 24 alauna sa hapon ngadto sa alas 5 sa hapon. Nagsugod na ang power interruption kagahapon Mayo 18 ug matapos sa Mayo 24 adlong Sabado. Alang sa kinatibuk ang schedule og Groups B ug C, bisitaha ang davaolight.com website.